Sa Mandawi City, hugot usab nga gimonitor karon ang sitwasyon sa mga kasapaan. Labi na kung musuyla kini nunod sa pag-uwan-uwan karong bagong teknolohiya ang gigamit sa syudad pagmonitor nini sama sa mga CCTV o alarm system. Ang report ni Nico Cirino. Gikan sa Mandawi City Command Center, higpit nga ma-monitor sa taga City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CDRRMO ang sitwasyon sa kasapaan. May upat ka mga parte sa sapa sa nagkalain-laing barangay ang gibutangan og CCTV cameras. Kini ang bahin sa Butuanon River, sa Kanduman, Kabangkalan, Kasuntingan, Tingob, Paknaan, Alang-alang ug Kambugaong Bridge sa barangay Paknaan. High-tech ang cameras nga gimontar nga maka-zoom in ug dunay 360-degree turn. May marker sab nga gibutang sa may sapa aron masukod ang water level. Kini kun ugaling musuyla na ang tubig ug moabot sa gitawag nga critical level. Gikan sa command center, mamahimong makamando dayon og evacuation sa mga nagpuyo daplin sa sapa. May mga button nga mapindot o baka public address system nga madungog gikan sa command center paingon sa area mismo. Monitor na to, usaka na ang tubig, nanatay warning. Pwede na to i-alarm na to nga aware sila nga kuwana. So, inigtanaw na to sa meter na nanata sa critical level. So, kire ang atong for evacuation. Gihulagway sa Operations Chief sa CDRRMO, dakong ikatabang ang mga ekipo aron masiguro ang kaluwasan sa mga nagpuyo sa sapa. Hugot ang ilang pag-monitor sa dapit. Ato nang gituyo gidiha labi na sa kanang Kasuntingan, Tingob. Kay mostly gid na yung mga informal settlers da sa kuan sa Daplin. Hasta dire sa Pulang Bukid sa Alang-alang. Sa pagkakaroon, wala pa noon kaayoy na monitor ang CDRRMO nga epekto sa Tropical Depression Falcon. Mahumok kung gayro ng kuan. Ang yuta. So, mo lagi ng mga pagdahili. So muna itong gikuan. So far wala tayo na dawat sa niya kuan sa mga kabaranggayan nato. Uban ni Clans Gabutin, Nico Cirino, Balitang Bisdak.